again, this is Rix and welcome once again my YouTube channel BHL Easy Channel. Yay! Ang ilok naman sa lungka ito. Today is August 25, 2021. Ang horoscope nato karon is Taurus. Kabahin sa love na horoscope, ang maayo kuno karon ang love nato nga horoscope, ang karong adlaw kuno maayo kuno ang atong sa kabahin sa gugma, sa pang kalusugan, tapos pangwarta daw maadyo, pero ayaw sa ansud kuno og pagkunahuna og biyahe ka kay kana gasto ra kuno na. Focus daw ta sa ato ang mga paghinahanglan nga importante. Kay ngano usa na sa baka-output nato kung magsigit kunahuna og biyahe. So iwasan kuno magbiyahe. Bikayan sa kuno magbiyahe. Basta ang tungod sa gugma, swerte daw ta karon adlaw tungod sa gugma, pangwarta o ato daw panglawas, pangkalusugan ba, health. So man itong buhaton. O karon muadto na punta sa ato ang sugilanon nga kaagi mo sugilon ko. Kini mga idols, okay na mga higala, okay na mga sano, mahitungod kini sa usa ka sugilanon nga taga Bohol. Uy, taga Bohol gazon. Amo siguro ni silingan pero di ladso tong ilang bay. Kini mga taga Bohol, usa ka baji nga disgrasyada, ang ibot pa sabot na mura sa og anakan sa iyang pagkadaga, pero bata pa siya, naanakan 16 anyos pa, sus Ginoo ko, underage. Ako pa sa mga anak tiguang na lang ko. Kung anak sila dali-dalion na sila anak. Joke. Ang usa ka babae nga nana sa anak tungod sa bata pa kaso sa nagkaanak, nangita sa paagyo kung saan siya makita. Kaya saan siya pagpakaon ng isang anak. Sa bagay, ang anak, kasi probinsya, sa probinsya, magpa-kuan raman, magpa-date raman sa, kumbaga magpa-breastfeed lang. Diba, yung narasudad nga, dali ulit yung gatas dun, kanang bottled milk, ipa-kuan, ipa-suso, mga artikadso, sudad. So, moto nga, nangkamot nito sa mga sano, nangita sa paagya, yan gibuhat o tinda-tinda sa asa-asa na po, asa-asa na ka, abot siya, mga disco po no, mato ko na siya, maninda ko na siya sa sigarilyo, pagkao, bisa kung saan siya na lang dyan. Og mauto sa katong lugar, pero nanganti na sa siyang kaugalingon sa nga din nagaso sa mga taglaki, pero bata pagod sa dapat di ko sa mong rigod unta sa siya nansag ba nga mangitap sa laki bata pa ba siya, pero natagam lagi sa gianakan naman siya sa gibitaan. Unsa man hitabo sa no, nakakita ka sa laki kay sa mga kabaryuhan, di ba nagsumalikaya na mag-inom silang tindahan, kaya nang lagi sa mga tindang alak, so mag-order og alak, kung sila na dito tumong sa kalaki, plano na dito sa kalaki, ang tulad nga, or magtabang-tabang ng itong laki sa edsa, habang sa na-acquiredan, wala sa muangay ba, kasi kay kadugan, kay aglaki mo kay magsige man jud niya kuan ug asa to huy atong mabalik na pa sa laing baryo kay nakita naman sa laki nga dito na mampod kung na murag sila kasabot sa sige sunod itong lakiha. Ug mao to ang hitabo wa jud lamhang nga murag ni kalat ra man sa kahigugma atong lakiha ang taon. Pero tao, rabat sa ginoon. Pero tao, ang pagtanaw, laki kayo, isa mong gisuhin lagi, isa mong gipangtarag kayo sa ng lakiha, o sa trabaho, o sa gibuhat, tapulan ba, o sa kayo, isa mong nakita nga, ang ginikanan ko, no, matabang muna sa ginikanan, Moto nga, nadugay, halawa malang damhangan ng angay naman sa sano. Asus, ginoo ko kadugan ka na, kudzog na maglaki sa ilaha kayo.
Ngayon naman na naglaki nga magdakog kabaw magkuan tag kanang juta kuan ko basakan kay ato ang ugmaron kanang na magbayad ta sus wa sa madam ha mga no nagbayad sila og nagtipon sila kauban ang isang anak sa ang agi. Uy, nadugay sa dukay tungod sa kakugihan nila murag ni asinso. Dako wala sila magsuroy paninda naghimo na sa tindahan sa eskina sa ilang lugar unsa nilambo nadaghan na sa tinda sa Nuhamton nga nagligusto na sila sa unsa mo para itong kumay mo para itong kupras sa unsa na lang botilya basta kampante nila nga sa unsa na lang silang gusto nga mo kita o karon asenso nakapalita sila kadugay ng sakyanan mga sanong unsa kay nadugay kay siya malagi mo drive silang sakyanan kay di pasaheroan man agoy namaji naman sa sano nakadungog naman silang istorya nga nakuro mga batsi nga estudyante ni so pala mga estudyante sa ato as bukol nga mo kagat di po mo kuan report mo kagat di po sa mga buwang na basta may kwarta ano po mga batsi sa atuan ngayon anak ay zaman tang kapatulan ng taon sa kanang daga nga school and high school ang bata pagad so pero sa no napakamalas kay wa man sila mga anak wa sila taga-anak o sa pag-usap pa rin kamo sila wa sila anak so ang lagi anak-anak ang anak tungos tong anak ni sa una o karon nahitabo gani nga mao na to mga sanok kinaluoyan kay nakadungog na sa Badzi nakadungog ang Badzi kay si Geraldine ang lalaki kay si Lucio Geraldine mag-partner sila tapos mao na to nga nakadungog sa itong awayon nang kuno kay Badzi dito sa school sa awa ko no kay ba ko ng mga Badzi ka mag-drive ko no sila ka drive ko na siya kay musakay mo kuno na may mga istorya na kwakwao na ko sa eskwela na napuuang na gazon ug mga auto wa jud madamha mga sano nga sa paningkamot ni siya kasi Geraldine grabe mo sa paningkamot kung abag raman tong si Lucio sa paningkamot siya lagi itong sa paningkamot siya asenso sila ay Ginoo ko kay nakadungog na po sa mamuwang ko no sano yan po ang laki si Lucio mamuwang man ko no wa jud damha kadugan sano nga naot-ot sila ang sakyanan gid malas nagkaguba-guba ang sakyanan sa kabaw kag maintenance sa sakyanan grabing dagko ligid palang daan patay ug wa sa damha kadugayan gibaligya na lang tong sakyanan nga mura na lang himong surplus sa tawag marag pero bagi ko na lang di auction na lang ang pagbaligya grabe ng baratuha ug nagplano siyang mo atos gawas mga tukol sa Malaysia unsa kayo mo sa kwartang dako para Malaysia nag-over the bakod I mean para sang mag TNT kaysa uso pa man daw ang TNT sa Malaysia o karong gitugtan nagbaligya og kabaw kay aron nga i-process kuno sa mga papel-papel kay naman kuno pa bayaran sila dito sa katong tabok sila dito sa buwangga man siguro to ito ang ako sila bayaran ato mga sano nga murag bubayad pamiliti sa bangka nga murag ilunggo po sila dito sa mga lugar nga TNT lagi tago ng tago nila pa to unsang natabo di ato siya dako sa gasto lang si Geraldine labi dako ang gasto pag ngadto nakahurot siguro ng kahurot man kulo sila 50,000 kapin sa naingon pa Lucio Day azo ka balaka na kinakabot na dito ako na trabaho na mo aglang trabaho sa no kay bukid man po murag farmer sila dito ba pero mananom o kakao ang sa to ilang sa to pangtanong basta na bukid sa Manago naman lagi kay nga adakpon man sila sa Malaysia kung di sila magtago ang nahitabo dito na naabot na lang kuno usa ka buwan naabot na lang 2 ka buwan naabot na lang usa ka tuig naabot na lang 2 ka tuig naabot na lang 3 ka tuig naabot na lang 5 ka tuig wa zoy balita sa no asa ras Lucio sus pag abot pas di maning kay grabing lisura ni Geraldine kay gibidaan nga nahurot-hurot ang kwarta nangani na maganing taon kuno kumay kuno namulhot na kuno sa no ay nga no
Kawa na sa yung taon lagi ko, wala naman mo suportan nila. Madum tatog pa sa puhunan kay mabuhay man sa nag-utan man sa usa mo lakaw. Uy, Ginoo ko kay pag-abot pas napo ka tuig, na may balita nga napuno na yung asawa dito sa Malaysia. Kaya ba grabing sakit ang paminaw ni Geraldine kaya pila katuig na nawa, dumadumban na lang dyan na asawa. Mao dahil sa no, kaya napikot na di ay si Zarito og Malaysian. Kuno ka na Malaysian, kuno mga ganun, mga anak kuno kay padakan, mga padakan kuno itlog og muli og mag-uyab-uyab kuno kag mga anak. Wa ka uli kay modako ang itlog. O karon ang nahitabo, pila pud ka tuig na labay, nadunggan na niyang muuli kuno. Hasta mo rigiri ka na ni Lucio, mga kalibutan ko sa rekahimban sa anak ito. O matod pa, pero abot lang ka. Sa mo ito nga nakadungog si Geraldine nga ni uli kuno sa no. Tapos ginukuha ko sa nabawaan kay na may daang asawa. May daang asawa, pero nagagto ko sa Lucio kuno dila ito ni Tinsan, nga ito kuno pasaylo, nagdadaan kuno 45,000, pagaan kuno 45,000, kaya mubalik kuno si Geraldine. So si Geraldine ng punguta. Nagdadang dibuat, tiawan, may pila katuig na wa, sa mga artisan da, sa wala si kangkong-kangkong nabilin. Adi, watin nga balik isa, no? Watin sa masugot nga balik ko. Kaya rin po sa anak ma, asa nagbalik anak, kaya mabalik pa ka ma. Ako mulakaw din, mulayas mo lang dyan anak. Kaya ako na dyan anak, mulayas ko na mabalik ko na sulo dito. Nidsa kay salbahes man. Oo. Kaya ba'y kuhan. Pakaroon ingnon naguto sa no kay ngano na ba sa Malaysia ni kudzog ba sa uli kay punan ko ng mga Malaysia ng mga babazi kung na ko magustuhan din naman kuno ka episode kay padakon mo kuno ng itlog paabot basta maghambin sa itlog nga wala nakakabula. Mao na to sa no kamalas sa kinabuhi maazo gani kay wa jud mga anak kay nanganak pa na sa na lang sa Geraldine kamahasa na gasunod sa gibuhat. So mo to istorya ni Geraldine og ni Lucio. Malas sa gugma si Geraldine. O daghang salamat naot din sa tanaw ni istorya ni Lucio og Geraldine nga wa si Geraldine ako pa Geraldine da yun lang ko magpinzo. Nagkamot lang kuno nagkamot ko na lang siya or si karon si siya nagtinda-tinda na lang kuno po balik wala ganang grabe itong paitas ang kinabuhi. Hala, so daghang salamat mga sano mga kababayan ko, mga Bisaya, mga Tagalog, salamat sa inyo.